nahibalo ba ka? Kahibulungan ka nga pagkalalang pagkabuhat sa Dios. Ang sinsya nahibalo sa katingalahan kaayong pagkalalang sa tao. Kaya naman gitunan. Ang usa nga ilang nakita nga kahibulungan kaayo ang tao. Mao ni ingon sa nasinati sa usa ka biologo si Stephen Ustad. Usa sa iyang nagtuon, ang iyang nakita mo ni na-discover niya. Ang atong mga silula di ay magbago-bago. Naibalo siya, nanong ang atong panit kung masapad, maayo. Ang atong mga bukok kung magkukok, magtakabo balik. Ang atong ipon kung linggo pa ang Panginoon, kung mawala, magpaturok siya o pagod. Katingalahan, nariba. Kabalungan kaayo. Napailain. Usa siya ka-astronomo, pero nagtuon siya bahin sa tao. Si Carl Sagan, yan natunan, ang atong katapos sa auto, kahibulungan ni kaayo. Una-una lang, ingon niya, ang gamay kayong bahin sa atong auto, muralag kadako sa palitos sa prospero. Ingon na lang kadako, pero muhawid siya o kapin sa duhak ka milyong informasyon sa mga tumo. Mauna ang naglangkob sa ginaganon sa mga libro na nasa kinadagang librarya sa tibuok kalibutan. Katingalahan ng katakos sa atong motokiyon nyo. Pero yun niya, gikan sa atong pagkagmay, hangtod sa atong pagkatigulan. Nakagamit lang ka o 1.1% sa kapasidad sa atong moto. Ibulungan yun na pagkalalang ang tao. Ikaw, na kay ikasultay nga pagkinalahan ka na pagkalalang, siyempre no? Kita ng atong mata, makakita na siya o kapin sa tulog, libog ka mga lain tulog. Oh, ang atong ilong, makatimaho siya lain-lain batang sa baw, mailan niya, ang atong dila, makatinaw o katusan kamatang sa mga lami, iyan na bang ilo, ang mga lami, katingalahan yun. Ang inyong dalunggan, makadunga po lain-lain, matang sa tugtog sa musika. Kahibulungan, isa lang akong mahibalo siya, hamis, lapad, lingin, buka, gaan, init, tugnaw. Mahibaluan, ang buta, kanila yung gamit. Nabasa ang informasyon, pagkakutingalahan mo. Gusto ang ingon sa Biblia sa Salmo 139, versikulo 16 o 14 o 16. Ang salmista nag-ingon, pagdadayon ko ikaw, kay kahibulungan o magkapahinga nga ang pagbuhat nimo kanako. Ako imong nakita, bisan dito pa ko sa taguangkan sa akong ginaan. O ang tanan nga mabahin ini na isulat sa imong basahon. Sige, upang habang na sulat na, dili, adunag yoy, nalalang. Ang tinuro kay, kung atong panitaan ang mga kalalangan ni Jehovah, maniit ka, makakita ka, makahibalo ka, nga adunag kayo, Diyos, pero dili lang nagyataman. Masayang sa ka, nga adunay katingalahan mga hiya sa Diyos. Mali ang gigong sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 20 sa atong Biblia. Kaya ang iyang Diyos, makita ang mga hiyas, nga mao ang iyang way katapusan gahom sa pagka-Diyos. Tinaw makita sukat sa paghimo sa kalibutan, tungod kay mailan kini pinaabli sa mga butang gihimo, mao nga sila walay kasaway. Gipakita din sa teksto nga tungod sa kalalaman sa Dios atong mahibaluan ang iyang mga hiyas. Mag-iskot ang tao duha ka hiyas sa Dios nga atong makita diha sa iyang mga kalalaman. Ang atong nagisdutan mao ang iyang kaalam. Sa unsang paagi, makaingon ta nga ang Dios maalamon. Ang pag-iskot nato, aron masabtan nato ni pagayo, paminaw mahitungod sa mga kaimutan. Ingani ang kaimutan, kandi lang nato. Sa mga ang syudad, daghan kayo mga kumuloyo, daghan ang tao sa syudad, pero walay abiyo nga tubig gikan sa gawas. Wala ko'y labayag basura paingon sa gawas. Unsa kay mahitabo sa mga tao nga nagpuyo diha sa syudad? Mga sakit na, mga matay na, sa ulay ang syudad, mawad ang kumuloyo. Sa dakong bahin o sa dakong sugod, inguna na ang kahintang sa atong yuta. Wala tayo abiyang tubig ikan sa laing planeta. Wala tayo
mga spesyak na maghapot sa atong basura ipanabay sa wala po unsay gihimo sa Dios reseklo. Hindi mo makita ang kaalam sa Dios. Iskutan nato pananglitan ng tubig. Nasukod na ba sa sinsya ang tubig sa atong last meeting, no? 1.6 quintillion metric tons. Ano kadaghan ng tubig ka na? Magandura na lang takay ang dito kasunod. Pero ang gidaganon sa tubig, nagipaalis na ang hapto sa taas, pinagi sa hangin o ginit sa adlaw, mikabat niya og 150,000 kilometro kwadrado kubiko. Dili gihapon ni mo sa tan. Ingani lang ang tumbas. Duha ka pero tuma, doon sa hawak niya. Ingana kalawon mo sa usa ka tuig, pero mulukop sa tibuok ka. Dili po basta-basta, no? Ipasaka ang alis ka, paingon sa atmosfera. Kanang panganod, mahu mo na, mga alis nga mo na, huy po sa hangin amihan. Habaga, pagbulong sa amihan, magtapog, mingaray ka, kusog ang ulan, baga kayo na kang sakto. Kaya magpatunghanig mga likitong tubig, aron ibobo na sa pinaagis sa pagulan. Kahibulungan si Jehovah, yung giresiklo, hugaw, di pasaka, wala sa loro na mo, pwede na di mo yun na. Ngayon ba no? Naghan ang mga nasod na ilang tubig nagdepende sa pagulan. Anitas basura, giresiklo, gihapon. Pero dili lang nakakananis buta ng matang sa basura, kanang basura ng hangin. Giresiklo na. Ang tanan nato magpagawas og carbon dioxide. Tanan 1989 ang survey nagpakita nga kapenta sa 1 billion ang gidaganon sa mga tao sa tibuok yuta. Apil ana mga mananap unsa nagkaron daghan kun ang atong ipagawas na hangin dili mawala unsa ka ang resulta sa ngadto mga matay ta tungod sa kabaho. Pero ang gihimo sa Dios iyan giresiklo sa unsang pagi tungod sa proseso sa photosynthesis. Kanang mga tanong, pagpagawas niyo mo basura ng atong mga biraho na niya, inunggano na nila, kay buhanggan na sila gagawin tubig o carbon dioxide, aron makapatan, patunga sila o oksiheno o carbohydrates. Naghanggap ka o oksiheno gikan sa tanong. Presko ang hangin na itong hanggabon gikan sa tanong. Pagkita lang nga, usahin man na, kasi itong kakay, pagkabugnaw sa hangin, sakto, gikan sa mga tanong. Ang imong gilapay, hugaw, kapalit nimo, resiklo lang. Limpyo, maayo kay ang Diyos may kaalam. No? Sa katanan Paulos na ka, hiyas sa Diyos, justisya. Asa makita sa kalalaman sa Diyos ang